Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, o Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran, pasidunggan, pasalamatan, walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Sa niagi na nga mensahe ato ang ginahisgutan mahitungod ang kinabuhi ning Esteban. Nga din si Esteban nibarog gayud nga malig-on sa iya nga pagtuo ni bisan nabot sa punto nga gipatay siya. Gibato siya hantod siya mamatay. Apan nakita nato nga din sa kasing-kasing ni Esteban, ato nakita nga grabe ang iyang pagsalig sa Ginoo, grabe ang iyang pagtuo sa Ginoo. Naniingon man gani siya nga diin sa padulong na siya apat yun nga diin or mamatay nga din iyang gisalig na sa Ginoo ang iyang nga kalag o iyang nga espiritu, ang iyang kaugalingon. O sa kinalasan nga punto, ato po nakita nga diin mingon siya nga Ginoo pasaylua kani mga tawhana kay wala sila nasayod sa kung unsay gibuhat nila. O dili siya magkupot og kalagot ni mga tawhana nga mipatay sa iya. So ato makita dire nga diin usa ka pagtulunan nga atong itimbang-timbang sa matag usa sa atong kinabuhi. Mao kini siyang unsaon man nato pagsalig sa Ginoo sa panahon or sa pinakapait nga sitwasyon sa atong kinabuhi. Mao na nga diin atong padayonon ang maong istorya ug ato ang pagtulunan. Atong padayonon ang mensahe sa pulong sa Dios nga ni sa libro sa Buhat, Kapitulo 8,
ug atong gihisgutan ang kinatibuk-an nga maong kapitulo. Nagingon ang bersikulo 1 sa kapitulo 8 sa libro sa Buhat, nagingon, giuyunan ni Saulo or ni Pablo ang pagpatay kang Esteban. Giuyunan. Laktod nga pagkasulti, si Pablo or si Saulo, niuyon siya or approve siya sa kamatayon ning Esteban. So ato nakita nga din si Esteban mao ang unang Kristohano, unang martir nga gipatay tungod sa iya nga pagtuo. Sa ato nakita sa New Testament. And then ang usan ni approve niya na, ang usa nga ni uyon niya na mao si Pablo, ug aton ay mao si Saulo. Si Saulo mao si Pablo nga diin siya pod ang grabe ka gigamit sa Ginoo nga maoy mo pa lapnag pagayud sa mensahe sa Dios sa tibuok kalibutan. Ug hilabi na ang sulat niya diri sa Bag-ong Testamento na siya gisuwat 13 ka libro nga diin ato makita o ato masayran, ato mabasa nga diin grabe ang pagpamuhat sa Ginoo sa iya nga kinabuhi. Pero sa before siya naluwas o giluwas sa Ginoo, grabe pod ang iyang pagpagamit sa kaaway nga diin gub-o niya ang buluhaton sa Ginoo. Apan sa dili pa kita moadto sa unahan, atong hangyoon or maghangyo kita, pangayo kitag tabang sa balang Espiritu Santo nga diin masabtan nato kung unsa iyang kabubuton mensahe nato karong adlaw. Magampo kita. Ginoong Dios ninintaknaa kami o Dios, nagapasalamat sa imong kamaayo, sa imong gugma, sa imong grasya kaluoy sa matag usa sa among kinabuhi. Salamat Ginoo nga diin ikaw o Dios mao naghatag og solusyon Ginoo sa grabe kadako nga problema sa tao nga dili na mo kayang sulbaron, mao kani siya ang sala. Salamat ka namatay kang adoy babaw sa cross para Ginoo sa kapasayloan sa among sala. Nibisan pa Ginoo sa pagtuon sa among sa mensahe karon. Ikaw o Dios padayon Ginoo mag-aabli sa among nahuna, sa among kasing-kasing nga makuha masabtan namo Ginoo kung unsay imong mensahe para sa moa sa matag usa sa moa. Dalaygon ka Ginoo nibisan sa akong kinabuhi gamita ako nga diin magsulti sa imong mensahe o mapaabot ngadto sa katawhan imong mensahe. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. So ang atong paghisgutan karon mao kini siya ang unsaon man nato pagbaton or pagsalig sa Ginoo sa panahon o sa pinakapait nga sitwasyon nga naabot sa atong kinabuhi. Atong makita diri nga diin human nga diin si Esteban namatay, and then sa bersikulo 1 si Saulo mo'y una nga niuyon sa kamatayon ning Esteban. Ang iyang gibuhat ni aning panahona nagingon dire sa bersikulo 2 sumpay bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 3 ni ana gayong adlaw nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtotoo gawas sa mga apostoles nagkatibulaag ngadto sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Si Esteban gilubong sa pipila ka mga taong Dios nun ug nagbangutan sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Apan gigubot ni Saulo, kaning tawhana si Saulo. Gigubot ni Saulo ang simbahan ug gipaniksik niya ang mga kabalayanan o gipanakop niya ang mga magtotoo, lalaki o babae, o gibalhog niya sa bilangguan. So grabe ang nasinatian sa mga Kristohano ng panahona. Ato makita, grabe pod ang kaning panlihok ni Saulo nga diin iyang gipangita ang tanang mga Kristohanon. Nagkatibulaag ang mga Kristohanon pero iya ging gipanggukod bisang asang dapita. Gibalay-balay, gisiksik niya pag-ayo kung naabay yung mga Kristohanon ng dapita. Tapos iyang gipandakop, gipangsulod sa presohan, nahimong mga binilanggo. Ato makita aning panahona. Kung maabot ni siya sa atong sitwasyon karon. Kung ato ibutang nga diin kumingon ang mando gikan sa pinakataas nga din pangitaon ang tanang mga nituo ning Kristo, mga Kristohanon, isulod sa bilangguan, og 99% pamatyon
ang mga Kristohanon. Unsa ka ang atong bation karon? Mao na nga diin sa mensahe ato makita diri nga diin grabe kapait ang ilang nasinati. Nagkatibulaag sila, gipangkukod gihapon sila. Mao na nga diin gusto na ko ipaabot sa matag usa. Nga diin tinuod man nga naay classic mga bati nga sitwasyon nga maabot sa atong kinabuhi. Apan usa jud ang ako ikasulti. Atong hinumduman kanunay nga naatay Dios. Nga naa ang Dios sa atong kinabuhi. Nga naa ang Dios kanunay para sa toa. Sa bersikulo 4 nagingon, ang mga magtotoo nga nagkatibulaag nangadto sa nagkalain-laing dapit ug nagsangyaw sa mensahe. Na ang paglutos, nagkatibulaag sila, apan kung asa man sila naabot, tuwa pud sila nagsulti sa mensahe sa Ginoo. Wala nila pugni ang ilang mga ngabil, nga nahadlok sila, pamatyon sila, kundili ning nagkatibulaag sila, nagkatakatag sa bisang asa nga dapit, mibiyahe sa bisang asa nga dapit, apan gisulti gihapon nila kung kinsa ang Dios sa ilahang kinabuhi. Ug usa ka panghitabo niya na. Si Felipe miadto sa usa ka syudad sa Samaria ug didto gisangyaw niya ang katauhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tao sa pagpaminaw o gisulti ni Felipe sa dihang nabati nila siya o nakita ang mga milagro nga iyang gibuhat, gikan sa daghang mga tao ang mga yawa ng gula nga nanagsinggit og daghan usab ang mga paralitiko og mga bakol nga nangaayo busa nalipay pag-ayo ang mga tao ni adtong maong syudad. So nakita nato si Felipe nagbuhat og milagro. May cast out siya og mga tao nga gipang demon possessed. Nagbuhat sag mga milagro nga nakalakaw ang mga paralitiko, nagbuhat sag mga milagro nga dili kayang buhaton sa normal lang mga tao. Apan nabuhat niya tungod sa gahom sa Dios. Nakita nga naa ang Dios atong sumpayan. Apan mayo sa katawo nga nganlag Simon nga kaniadto naghimog sa lamangka niadtong syudara og nakapatingala sa mga Samarianhon. Nagpatuo siya nga gamhanan siya ug ang tanang tao sa syudad gikan sa tanang hutong sa katilingban mituo kaniya. Maingon sila siya ang gahom sa Dios nga gitawag og ang dakong gahom. Ug kaysa dugay-dugayng panahon pahibulong man siya kanila pinaagi sa iyang salamangka. Mituo sila kaniya. Apan sa dihang midawat na sila sa mensahe ni Felipe mahitungod sa maayong balita sa paghari sa Dios ug sa ngalan ni Hesukristo, sila mga lalaki o babay gibunyagan. Si Simon mismo mituo usab ug human siya bunyagi naguban-uban siya ni Felipe ug natingala siya pagkakita niya sa dagkong mga milagro ug mga katingalahang buhat. So bisan gani ang mga tao ditong dapita na sila giingon nga kanintawhan na mao ni siya ang pinadala sa Dios, nagbuhat siya mga milagro, nagbuhat siya mga gahom, kanintawhan nga magikiro, kanintawhan nga nagpakita siya mga butang pod nga dili kayang buhaton sa mga tao. Apan kaning tawhana giila nga pinadala sa Dios, naa niya ang gahom sa Dios, mao po ni siya ang tawhana nga midawat sa mensahe sa Dios nga diin gigamit si Felipe sa pagsulti sa maong mensahe ni kadto mga tawhana nga nituo ni Simon o si Simon mismo nakadawat sa maong mensahe sa maayong balita mahitungod kung kinsa ang Dios o kamaayo sa Dios. So walay imposible kung ang Dios mo'y magapamuhat. Atong humanon ang mensahe, andin atong tan-awon unsa man ang mga posible nga sitwasyon nga diin mahisusama pud nato sa ato ang panahon karon. Bersikulo 14, ang mga apostoles didto sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios.
Busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtotoo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila, nabunyagan lamang sila sa ngalan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Unya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtotoo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Nakita ni Simon nga nadawat sa mga tao ang Espiritu Santo sa diha nga gipandungan sila sa mga kamot sa mga apostoles. Busa gitanyagan niyag salapi si Pedro ug si Juan o giingnan, hatagi usab ako ni ining gahuma aron ang tanan nga mapandungan ko sa akong kamot makadawat sa Espiritu Santo. So ato makita diri kuyaw po ni gibuhat ni Simon, no? Human nga din si Pedro ug si Juan mipandong sa mga magtotoo, sa mga tawo nga nidawat ning Kristo, ni konsad sa ila ang balang Espiritu Santo nga diin ti mailhan nga sila panag-iya sa Dios. Andin si Simon mihatag og kwarta kang Pedro ug kang Juan mingon nga hatagi pod ko ani nga gahom tungod kay ganahan pod ko nga mopandong pod sa mga tawo para makadawat sila sa Espiritu Santo. Apan unsa ka ang giingon ni Pedro? Apan si Pedro mitubag kaniya, malaglag ka unta uban sa imong salapi tungod sa imong paghuna-huna nga mapalit mo ang gasa sa Dios. Dili ka makaambit og wala kay bahin ni ining buhata kay dili matarong ang imong kasing-kasing sa atubangan sa Dios. Busa hinulsuli kining dautan mong laraw og pag-ampo nga pasayloon ka sa Ginoo. Tungod sa imong panghuna-huna sa ingon. Kaya ang akong nasabot nga dako ang imong kasina og naulipon ka sa sala. Do ato man makita nga diin ang gisulti ning Simon nga diin ganahan pud siya nga mopandong sa mga tawo nga mituo kang Hesukristo para makadawat pud sila sa balang Espiritu Santo. Tinuod man nga nindot iyang tumong kung atong tan-awon, pero kung atong makita sa mensahe mas nigrabe ang iyang kasina kumpara kung unsa ang iyang tumong. So ato makita nga din gusto pud siya nga diin siya pud mismo na igahom sa Dios nga diin iya pong pandungan ang mga tao, pero ang paagi lagi tungod kay nasuya siya sa gibuhat ni Pedro ug ni Juan. Pero miingon si Pedro nga diin hinulsuli ang imuha mga daotang hunahuna, daotang laraw tungod kay dili ingon ana ang paagi sa gahom sa Dios. Hinaot nga ato makita nini nga mensahe nga diin ang kaning gahom sa Dios tinuod nga diin pabor ni siya gikan sa Ginoo. Dili mo ingon nga diin pwede nato siya nga mabayran o bisan unsa. Tungod kay ang pipila ka mga panghitabo atong humanon, si Simon miingon kang Pedro o kang Juan, iampo in taon ako ninyo sa Ginoo aron dili mahitabo ang inyong gisulti kanako. So nakita na to nga diin siya pod mismo si Simon, nakita niya iyang kaugalingon nga nahadlok pod siya tungod kay sayop di ay ang iyang agibuhat kaganina. Human makahatag si Pedro ug si Juan sa ilang pagpamatuod og makawali sa mensahe sa Ginoo, namalik sila sa Jerusalem o gisangyaw usab nila ang maayong balita sa daghang mga balangay sa Samaria nga ilang giagian. Ang mensahe nag-ingon sa bersikulo 26, unya may usa ka anghel sa Ginoo nga miingon kang Filipi, lakaw ngadto sa habagatan didto sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Kining dalana anaas sa desierto. Busa milakaw si Filipi nga adtong gayuna may usa ka yunoko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Usa siya ka sinaligang opisyal o gitugyanan sa mga bahandi sa Candace or Kandasi, ang reyna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron sa pagsimba sa Dios
Sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahi, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaias sa Daang Testamento. Versikulo 29. Ang Espiritu Santo miingon kang Pilipi, adtua ug abayi ang karwahi. Busa midagan si Pilipi ngadto kaniya ug nadunggan niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaias, unya nangutana kaniya si Pilipi. Nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal mitubag, unsaon man ako pagsabot niini kun walay motudlo kanako. O iyang gipasakay si Pilipi sa karwahe o gipalingkod tupad niya. Ang bahin sa kasulatan nga gibasa mao kini. Sama siya sa karniro nga gidala aron ihawon o sa nating karniro nga dili gayud motingog samtang alutan. Wala siya gisulti bisan usa ka pulong, gipakaulawan siya o gihikawan sa hustisya. Wala makasubay sa iyang kaliwatan kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman. Ang opisyal miingon kang Pilipi, sultihi ako kung kinsa ang gisgutan sa propeta ni ining bahina sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon or ulain ba? Busa gisaysayan siya ni Pilipi sa maayong balita mahitungod kang Hesus, sugod gayud ni ining bahina sa kasulatan. Ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig ug ang opisyal miingon, ania may tubig nganong dili mo man ako bunyagan. Busa gipahunong sa opisyal ang karwahi ug silang duha na naog og miubog sa tubig ug gibunyagan siya ni Pilipi. Sa paghawas niya gikan sa tubig, ang espiritu sa Ginoo misakmit kang Filipi ug wala na siya makit-i sa opisyal. Apan ang opisyal mipadayon sa iyang panaw nga malipayon kaayo. Unya nakamatngon si Filipi nga didto na siya sa Asoto ug nagwali siya sa maayong balita sa tanang lungsod hangtod niabot siya sa Caesarea. Sumao niya ang mensahe sa Ginoo sa tibuok kapitulo sa libro sa Buhat, kapitulo 8. So ato makita diri ang hanay sa panghitabo sa kinabuhi ning Pilipi. So ato makita gikan sa kamatayon kang Stephen ana ang paglutos ang mga Kristohano nga nabungkag, nagyahay sila lakaw or biyahe sa bisang asang dapita, apan kung asa man sila naabot, nagsulti sila sa maayong balita. Si Pilipi naabot pod sa usa ka lugar nga din iyang gisulti ang maayong balita, nagbuhat siya mga milagro, gahom gikan sa Dios, nag-ayo siya mga masakiton, nakapalakaw siya mga paralitiko, nag-cast out siya mga gipang demon possessed nga mga tao. Nakita na to ang gahom sa Dios sa panglihok diri kang Pilipi. So ato makita niini nga sitwasyon kung naay mga Kristohano nga din gilutos sa ilahang kinabuhi o di ba ka na mga anak karon nga din ang naglutos mismo mao ilang ginikanan o di ba ka ikaw na kay partner nga mao'y naglutos nimo o di ba ka ikaw seryoso ka sa pagpangalagad sa Ginoo tapos nay mga tao nga di malipay sa imong pagpangalagad. Mao ni siya ang klase o nagkadaiyang mga paglutos. Apan ang gusto nako ipaabot sa maong sa matag usa kung atong tanawon ang mensahe, nagkatibulaag sila apan kung asa man sila nahiabot, kung asa man lugara sila o asa man silang dapita na adidto unsa ilang gibuhat, ilang gisulti ang mensahe sa Dios. O gusto nako ipaabot sa matag usa mao kini. Kung asa man ta gibutang sa Ginoo, hinaut dili nato tak-umo ng ato mga ngabil sa pagsulti sa mensahe sa Dios. Kung naa ka dito sa trabahoan, ayaw pag-ingon nga magtago-tago ka tungod kay di ka ganahan tan-awon nga Kristohanon ka. Tungod kay kung Kristohanon ka, pasabot ni ana, wala dili ka mo apil sa ilahang mga bisyo. Kung Kristohanon ka ana, pasabot ana, dili ka mo sugot kung unsa ilang mga daotang binuhatan. Kung Kristohanon ka, dili ka mo buhat kung unsay mga kalipay nila nga kahilayan nga naa sa kalibutan. Kung naa ka sa trabaho, sekular nga trabaho, di ba naama na siya? Pero ato makita diri basin na yung mga Kristohanon nga nagtago-tago tungod kay di sila ganahan mailhan nga Kristohanon sila.
Tungod kay gusto nila nga mobuhat pa sa mga butang nga naa or mga kahilayan sa kalibutan. Apan gusto na to ipaabot sa mga mensahe kung asa ka man dapita, maestro ka, maestra ka, doktora ka, janitor ka, driver ka sa taxi or tricycle or gwardya ka o tigtahi ka sa sapatos, manager ka ba, tag-iya kag negosyo, kung unsa ka man or asa ka man gibutang sa Ginoo, ayaw itak-om ang imong mga ngabil, isulti ang maayong balita, isulti ang Dios ngadto sa mga tao. Ngano man, atong timaan nga kausara taon ta mabuhi diri sa kalibutan. Kausara ta mabuhi diri sa kalibutan, magikatubang ta sa Ginoo for at least man lang gaan ang atong kasing-kasing nga diin atong nagamit ang atong kinabuhi sa kahimayaan sa Dios. Atong nagamit ang atong mga ngabil sa pagsulti sa mensahe sa Dios ngadto sa mga tao. Di ba? So kung atong makita na ang paglutos sa niining panahona, apan si Felipe padayon siya nga misalig sa Dios ug padayon siya submitar sa iyang kaugalingon nga Dios gamita ang akong kinabuhi kung asa ko nimo dalhon, kung asa man ko nimo ipaabot, kung unsa man imong kabubuton diri sa akong kinabuhi, imuha gayud ang matuman o Dios. Mao na siya ang gusto, mao na ang kasing-kasing ni Felipe. Ang gusto na ko ipaabot niining taknaa mao ang tulo ka butang. Una nga diin sa panahon nga nagantos ka, una hinumdumi kung kinsa ang Dios. Kinsa man ang Dios? Ang Dios mo'y nagbuhat sa kalibutan, siya mo'y nagbuhat sa tanan. Siya ang tag-iya sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi. Siya ang nagkupot sa atong kinabuhi. Siya ang nagkupot sa kaugmaon sa imong pamilya. Siya ang nagpanalangin sa atua. Siya ang nagpaasinso sa atua. Siya ang nag-aayo sa atong mga sakit. Siya mo'y nasayod kung unsa ang dagan sa bisan unsa man nga parte or organ sa atong lawas. Ang Dios mo'y nasayod ni anang tanan. Siya mo'y nagkupot sa atong kaugmaon. Siya mo'y nagkupot, siya mo'y nagbuot kung panalanginan ta niya o dili. Siya mo'y nasayod kung unsay kaugmaon nimo, kung batanon ka naa kay daghang mga plano. Ang Dios mo'y nasayod ni ana. Kung ikaw sa kaginikanan naghuna-huna ka sa kaayuhan sa imong anak, ang Dios nasayod ni ana. Ang Dios nasayod siya unsa man ang paglutos nimo karon nga diin nagantos ka ba tungod kay problema ka financially? Ang Dios nasayod ni ana. Nagantos ka ba tungod kay naa kay sakit karon? Ang Dios mo'y nasayod ni ana. Nagantos ka ba tungod kay wala ka nasud sa trabaho? Ang Dios mo'y nasayod ni ana. Ang Dios nasayod sa bisan unsa nga problema, sitwasyon sa imong kinabuhi, mga kasakit, kapaitan nga sitwasyon sa imong kinabuhi, ang Dios nasayod ni ana. Apan gusto sa Ginoo nga din atong mahinumduman kung kinsa siya. Siya ang Dios nga tag-iya sa tanan. Siya ang Dios nga naay kabubuton sa tanan. Siya ang Dios nga nagkontrol sa tanan. Siya ang Dios nga ay tumong sa tanang panghitabo sa kalibutan, nindot man or bati na ay katuyuan, na ay rason, na ay tumong. Mao nang gusto ipasabot sa Ginoo sa atong kinabuhi. Unsa man ang problema nimo karon? Unsa man ang kabugaton nimo karon? Unsa man ang imong kasakit karon? Ang Dios nasayod ni ana. Ang gusto nako ipaabot sa imuha nga din kita mismo mo angkon nga din Lord nagkinahanglan ko og tabang nimo. Pero before ni ana, atong hinluan ang atong kaugalingon before ta moduol sa Ginoo. Mga itagpasaylo sa mga sala, mga itagpasaylo sa atong mga kalapasan at tubangan sa Dios. Ato ang kunon nga nakabuhat ag sala, ato ang kunon nga dili nato kaya kung wala ang Dios. Ato ang kunon nga din nagkinahanglan tagtabang sa Ginoo. Ug atong ablihan ang atong kasing-kasing, atong tuuhan sa ligan ang Dios nga bisan unsa kapait ang nahiaguma nato niining kalibutan, niining panahona, niining kinabuhia, ang Dios na ay tumong niining tanan. Ang Dios andam siya mohatag og kasulbaran sa imong problema, andam siya mohatag og solusyon sa tanan nimong mga problema, andam siya moayo sa imong mga sakit, andam siya mo panalangin kung unsa man imong mga gipangayo sa iya. Pero atong timan-an kung kabubuton sa Dios. Panduha, kung nahiaguman nimo ang mga kasakit, mga problema sa kinabuhi, mga pait nga sitwasyon, hinumdumi kanunay kung giunsa ka paghigugma sa Ginoo. Kung giunsa ka pag-atiman sa Ginoo. Una, hinumdumi kung kinsa ang Dios. Pandua, hinumdumi kung giunsa ka paghigugma sa Ginoo, giunsa ka pag-atiman sa Ginoo. Ato nakita nga diin sa sinugdanan pa lang, ang tao nakabuhat og sala atubangan sa Dios. Ang tao nakapasipala atubangan sa Dios.
Ang Dios, ang Ginoo gusto siya nga din ang tao maka-experience, makasinati sa nindot kaayo nga kinabuhi. Mo nagibuhat sa Ginoo ang tanan nga perpekto. Nindot apan ang tao nakabuhat og sayop, nakapagpasipala at tubangan sa Dios. Apan ang Dios mismo mo'y naghatag og solusyon sa kapasayloan sa sala sa tao. Ug mao na siya mismo mo'y namatay nga ibabaw sa krus pagpakita nga nahigugma siya sa tao. Di ba? Namatay siya nga ibabaw sa krus pagpakita nga nahigugma siya sa tao. Kung andaman ang Dios mamatay para sa imuhang sala, kung ikaw mismo nag-antos, wa nagpasabot nga ang Dios nalipay nga nag-antos ka. Wa nagpasabot nga din ang Dios nalipay tungod kay nagsakit ka. Wa nagpasabot nga din ang Dios nalipay tungod kay naa kay sakit, naa kay mga kabalakan, naa kay mga problema. Wa nagpasabot nga ang Dios nalipay niini. Ato makita ang Dios namatay para sa ato mga sala, para kita makabaton sa kaluwasan. Ang gusto or ang kalipay sa Ginoo nga kita makatagamtam sa nindot kaayo ang kinabuhi. Kung naa kay problema, naa kay pag-antos, naa kay mga paglutos, naa kay mga kasakitan, naa kay mga balatian karon. Malipay ang Ginoo, dili tungod sa imong sitwasyon karon. Dili tungod kay bati kay imong sitwasyon karon. Dili tungod kay grabe ang imong mga kasinatian karon. Apan ang Dios malipay kung atong hinumduman kung giunsa ta paghigugma sa Ginoo ug ato makita nga din ang Dios naa kanunay para nato ug atong ablihan ang atong kasing-kasing nga malipay ta ug mosalig ta sa Dios nga Lord kung unsa man ang imong kabubuton mao kini ang matuman. Tungod kay nasayod ko nga din ikaw o Dios nahigugma sa ako. Mo ni kanunay hinumdumi. Kung tan-aw nimo wala na nahigugma nimo, sayop ka. Na ang Dios grabe. Andam siya mamatay o namatay siya tungod kay love kay kaniya. Tungod kay nahigugma pag-ay kaniya. Ingon ana ang klase ang atong Dios sa pag-atiman, pag-amuma para sa atoa. Pantulo nga hinumdumi. Mao ni siya. Sa atong nabasa sa maong istorya, grabe ang kasing-kasing ni Felipe nga iyang gitugutan ang Dios nga maoy magkontrol sa iyang kinabuhi or ang kabubuton sa Ginoo matuman sa iyang kinabuhi. Ato pud kanunay hinumduman. Karon personally, unsa ka pud ang atong mabuhat para pod sa Ginoo. Tungod kay daghan man gud kanunay sa mga tao. Sige lang tagpangayo sa Ginoo. Gusto ta nga ang Ginoo nay buhaton para nato. Gusto ta panalanginan tas Ginoo, i-bless ta sa Ginoo, ayohon ta sakit sa Ginoo. Gusto ta kanunay tag blessing gikan sa Ginoo, gikan sa Ginoo, gikan sa Ginoo. Kani pong panahon na mo rin panahon na pod nga atong timbang-timbangon sa atong kaugalingon. Hangtod buhi ka karon ang Dios na ikatuyuan niya ana, ang Dios na itumong niya ana o gitugutan sa Dios nga gilugwayan ka sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi, grasya kini sa Ginoo. Grasya gikan sa Ginoo. Ug mao ni siya ang pangutana, pangtulo, unsa man pod ang atong mabuhat para sa iyaha, para sa Ginoo. Unsa man ang atong matabang para sa buluhaton sa Ginoo samtang naa atas kalibutan. Unsa may mabuhat nato para makahatag og kalipay sa Ginoo pod. Unsa may mabuhat nato para makahatag og himaya sa Ginoo. Una sa tanan personally, mao ni siya. Makalipay sa Ginoo kung kita mismo naningkamot pod nga din gusto ta nga motubo ang atong pagsalig sa Ginoo. Sa unsa man nga paagi, magbasa ta sa pulong sa Dios. Mubasa ta sa Biblia. Wala kay panahon nga magbasa sa Biblia. Sayop na siya. Daghan kay tag panahon kung gustuhon nato sa tinuod lang. 5 minutos, 10 minutos, 15 minutos. Usa ka kapitulo sa libro, sa one chapter from the Bible. Pila ra na siya ka minuto. Diba? Grabe ka gamay. Ug mao ni siya ang usa sa kung sa tanom pa nga atong gitanom, usa ni siya sa pagbisbis para motubo ang tanom. Sa pagbasa nato sa Biblia, atong bisbisan ang atong relasyon sa Ginoo nga motubo ta. Motubo ang atong relasyon sa Ginoo. Motubo ang atong panagsuod sa Ginoo. Mao ni siya ang pagbasa sa Biblia. Maminaw ta kung unsa ang mensahe sa Ginoo para sa atoa. Panduha, personal, mao ang atong pagampo pag-istorya sa Ginoo. Kumusta man ang ato ang pagampo nga kinabuhi? Okay pa ba? Nag-ampo pa ba ta kanunay? Nag-ampo pa ba ta panahon nga matulog ta?
Sa dili pa ta matulog magampo ba bata or di ba ka nagtan-aw lang kag salida, nagtan-aw ba kag drama, tan-aw kag Hollywood nga mga movies or bisan unsa nga salida, hantod dukaon ka tapos tulog na lang tapos nakalimot nga magampo. Mao gini siyang kanunay nako ipahinumdom. Sa panahon nga matulog ta, tinuod pwede ta makabuot kanus ata matulog. Pero di ta makabuot kanus ata mo mata. Sa panahon sa atong pagkatulog, wala tay alamag unsay nahitabo niya na. Kung nakamata ta, kana siya grasya na sa Ginoo. Dili kita mo'y nagkontrol nga makamata ta. Ang Dios mo oy nagkontrol nga gitugutan nga makamata pa kita. So, sa panahon nga matulog ta, ayaw kalimot pagampo sa Ginoo. Ihabit kung naamoy pamilya, ihabit nga diin ikaw imong asawa, dungan mo og ampo before mo matulog. Ikuyog niyo mga anak. Mas nindot gani nga diin sa pamilya naagid mo'y panahon nga mag-devotion jud mo as a family. Mag-sharing lang gud, Bible sharing mao nagibuhat sa akong ginikanan sa mga bata pa mi. Di mi pwede mo kaon kung walay bersikulo. So mao na siya. So kung wa kay bersikulo, pas mo jud ka. So kung sa panahon sa elementary pa mi, anay-resist, di mi hatagan og pang palit og snack or pang resist kung walay bersikulo. So bersikulo una, then pang snack. So ana na siya. Bersikulo una tapos kaon. So mao na siya nahabit sa among ginikanan nga nakat-on kami. So nindot na siya nga practice hilabi na sa mga ginikanan karon kun naamoy mga bata pa nga mga anak, nindot nga i-train na nato. So mao na siya habit ang atong pagampo. So sa panahon nga before ta mo kaon, nagpasalamat ba ka, nagampo ka ba? Sa panahon nga inagmata nimo sa sayong kabuntagon, inagmata nimo, nagpasalamat ba din ka sa Ginoo, nagampo ba ka? Lord, salamat nining bagong kinabuhi. Salamat sa gilugwayan ko nimo sa kinabuhi. Salamat o Dios nga diin kaning adlaw mahimo nga panalangin nga diin makita sa ubang tawo nga naa ka sa akong kinabuhi. O di ba ka ditso lang kagkuha sa cellphone tapos bisan unsan lagi kuri-kuri. O di ba ka busy na kayo, ligo na ditso way ampo-ampo. So, atong himuon nga habit nga din, atong i-develop ang kaninga pag-ampo pag-istorya sa Ginoo. Bisan nagsakay kag jeep, nag-drive ka man, naglingkod, naligo, nagkaon, nagsakay taxi, bisan unsa, pwede ka makig-istorya sa Ginoo. Pero mas nindot jud nga naa kay panahon nga kamo lang duha sa Ginoo nga mingaw. So mao na siya ang ato nga mabuhat. Pantulo, makahatag kalipay sa Ginoo. Kung unsa may ato mabuhat sa buluhaton sa Ginoo. Right now, natay ministry dito sa Lapu-Lapu. And then, this Sunday, kay mag-start na ta sa ato ang house church dito nga natay simba every afternoon sa Domingo. So, usa ni siya sa ato ang buluhaton didto. So akong gi-request ang matag-usa nga if ever natay ma-help ni ini nga ministry sa ato tungod kay personally ako pud kay naapod ko'y personal nga struggle. More on like mag-reach out ko sa mga pamilya tapos ang kani mga pamilya naapod sila yung mga panginahanglanon, mga bugas. Siyempre mohatag bugog tabang sa ilaha. Kung nay mga nasakit, mohatag tagparatambal sa ilaha. And then abot sa punto nga mahotdan pud ko and then walang-wala na jud ko. So I request nga diin si bisan kinsa to nga maka-help sa ministry nato ngadto sa Lapu-Lapu, feel free nga makatabang ta didto sa ato ang ministry sa didto sa Lapu-Lapu, ministry sa TLCC, panag-iya sa Ginoo didto sa Lapu-Lapu area. And then padayon ta sa ato ang ministry didto. So mao ni siyang very practical nga application nga matabang nato sa ministry sa bulaton sa Ginoo. Kung unsa man ang mga ministries sa ato ang local church, example sa TLCC, kung dirita nga member ta sa TLCC, kung naminaw ka karon, pwede ta maka-approach sa mga pastors, mga leaders sa simbahan, kung unsa man ang mga activities nga naa sa simbahan, nga pwede nato matabangan, pwede nato maka-assista diha, pwede ta nga ikaw mo imutudlo diha. Kung walay ministry aning dapita, pwede ka mo open og ministry. Di na ta magpaabot nga moingon ta nga wala may program sa simbahan, ayaw na. Kung naa kay program nga nahunaunaan sa imong kaugalingon, ganahan ka nga mao ni siya nga program, pwede nato siya i-raise up ngadto sa leaders, sa pastors, and then suportahan ka namo para sa maong program. Ay na singon mag-agad ta. No. We are one body of Christ. Di ta mo yung kanunalan ta mag-agad kung unsa man ang plano. We have given gitagaan ta og kaalam sa Ginoo para unsa man atong mabuhat para sa iya, makahatag kalipay sa Ginoo. Kung naa kay nahunaon nga program, then
kalipay na namo nga mo support sa imo ha. Kung wala kay nauna nga program tapos ganahan ka nga mosulod sa maong program nga naa sa TLCC or mga ministry sa TLCC, feel free to approach para pod nga magiyahan ka kung sa may mga plano or para sa TLCC. So mao ni siya ang ato ang matabang sa buluhaton sa Ginoo. So I hope and pray nga diin sa atong mensahe karon nakahatag nato siya og practical kaayo nga aplikasyon sa atong kinabuhi nga diin sa panahon sa mga kapaitan, mga kalisod sa kinabuhi, atong hinumduman kung kinsa ang Dios, atong hinumduman nga grabe kadako ang pagyugma sa Dios para sa atoa, pagatiman sa Dios para sa atoa. Pantulo unsa man pud ang atong mabuhat para sa Ginoo. Okay? So mag-ampo kita. Labing gamhanan og halangdo ng mga Dios, ikaw ang Dios nga tinubdan sa tanan, tag-iya sa tagsatag sa namo kinabuhi. Ginoo ampo ako nga din ikaw ang Dios padayon Ginoo. Magapanalangin sa imong katawhan ibisan sa mensahe nga among nadungog karon. Salamat Ginoo nga din ikaw anaa ka kanunay ka naay kabubuton sa tanang mga butang nga nahitabo sa among kinabuhi. Nagaampo ako Ginoo sa akong mga kaigsuonan ibisan karon nga diin naa sila sa kapaitan, naa sa mga bati nga sitwasyon, naa sa katalagman, naa sila baroy sakit, problema sa relasyon, problema sa finances, problema Ginoo sa mga pagbati. Lord, I pray nga din ikaw ang Dios mo'y maghataw kasulbaran ni ining tanan sa akong mga kaigsuonan Ginoo, nga din ganahan silang magpagamit silang kinabuhi. Lord, salamat Ginoo nga din ikaw Ginoo padayon maghahatag sa kainiton sa ilang kasing-kasing nga din sila mismo ganahan Ginoo nga mo sulod sa maong ministry magpagamit sa ilang kinabuhi para Ginoo sa imong kahimayaan ug tugoti Ginoo nibisan pa Ginoo sa imuhang mga buluhaton sa imong mga ministry Ginoo sa ang imong gi-entrust Ginoo sa TLCC. Salamat Ginoo nga din ang mga members pod ug kaming tanan nga diin mahimo kami nga faithful sa pag-support Ginoo sa imong mga buluhaton. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. Walay rason na dili ka namo simbahon. Walay rason na dili ka pagabayawon. Walay rason na dili